Kasagaran ba das mga kalibunan na mga tubo? Duha lagi mong kontras kalibunan ug di ba nakon tubo? This is Flora Mibuholana og welcome sa ang channel. Og karong adlaw August 17, 2020 padung may mamuwak og tipo. Kaila ba mog tipo guys? Manguha mig tipo karon guys kay amang asangagon. Anja murag kuha nagpanahon murag kauwan nun na taligsik gamay ja magdali na ta kay abta na pud tagbenek. Kauban din na si Terry. Hi. Og si Dwight. Nagdami og lagaraw kaya mangitig basta jud na to yung mga sagbot nga napamot doon. Diyan mo dong na may guys, kita-kita tara to og nabaroy na nga puwak nga tipo. Diyan ni gaman at nga sangagon. Kay nagarang marang slo. Hay marang. Gaho. Hay marang. Hala gid ang kaadto kakata ako. Hala. Huy, adug jaman sa panigbas huy. Ano ada na? Dana. Guys, kana ko ni marang. Bisig na ibaso na ha? Para panghabuan na imong lagaraw oy. Dugay kadutan. Muguna raman. Wala nang paday po. Sais. Para kabulan. Sana buli? Buli. May buli guys. Mo na imong ibangan sa among kahoy oh. Mga hoy. Buli. Buli? Na itong buli ka sa ako. Ano man din na? Buli man na. Buling gagmay. Uy, naman day. Lugot. Ay, lugot. Na, lugot. Isa na naglugot na na. Manok ka na. Baha siguro. Ha? Ito kita'y malugot daan eh. Mating na. Oh, may nalagi lugot. Ang sa mailang gilugot? How? Pututan. Langgam. Nanay marang. Nay marang guys na. Bawkit ang bilin so. Habag. Kuan, marang man eh. Marang na, di na tipo. Sabi ko tipo na. Sa akin mangita tawa naman. Kao na mas langgam. Kao na silang sijang. Kala ko na bre eh. Wala na lagi pang kao na lagi. Unha naman tas lang sijang. Mamunit maramta ka ng taga-sausang nga tagak. Ah, pwede raman na ingani. Kana mga ingani na. Yeah. Na guys, kita mo. Kumunito na raman yung tagtagsa. Munit na lang tanig tagsa. Hagir. Hagir mo. Bebe. Munit na raman ta. Nanduga aja. Sagdi raman. Pangita walang budbud og kananay. Tagko. Kana bang nay bunga. Dali ka puti-puti. Yung imong kapalabdan. Pumunit ta sa. Katang sangagon. Mamunit sa amin guys. Tanawon raman na tuon. Daghan ba may makuha. Agay guys, di malasag naong buno kaguan. Naana, hapit na, nagdahunog na, malik mi. Jaga may rapay puwak. Si Dwight taradagto yung adto, ha? Ha, magdawi? Mawa, paraman na, bebe. Ayaw ba? Dara. Uno! Ado lagi kay mawa. Tutok yan. Nagdawi. Gipabalik mini sa kay nay uwan naghagurus. Wa pud mi kakuha kay wa may mga uno dagamang nangakitan. Lami ra ba jud kag tipo? Kay dugay dito ko kag tipo. Tagtod na mga dekada na siguro. Sa una mo raman ang pamunito na daghana magkatakata karon. Naaman nino to daghan pero grabing labong nga dito sa ibabaw dapit mo. Wa mi ni jagi palahos. Kay isa kanog nay has. Wala guys, nanaligsik na gad tapos Dwight dadto ja tanawon na tog nakakuha ba si Jack kay ingon man si Jack nga si naramang kuno manguha kay naluoy man dana mong suot-suot tatos kalibunan jud makatunog kuno hamig banaton or tubo kay kasagaran ba das mga kalibunan na mga tubo duha ra lagi mong kontras kalibunan og di banakon tubo mao nga kuan nato lang jang huwaton og makakuha ba to si Jack og di ba og di next time naraman mangita mig lain punuan nga kanang hinlo-hinlo kay lisod kadto og kalibunan kay delikado daghay kontra. Nawa. Saan? Ag tipo. Wa o kakakuha. Abog. Wa si nakakuha guys. So di ta makakaon og sinangag nga tipo karon. Jam ato na ra mismo tuon jam tan-aw mig sunset.
og mawag-uwan pero di mawag-uwan aras bay magleko-leko. Hi guys, unsa kani bunag mag-uwan sa gawas, mong darami sud. Magkaon sa arami midaring day panhay nga dani pana. Pig pie. Pigpay. Nga nang pigpay may gitawag na ni baboy ni. Ora mag-iod. May hug-hug. May hug-hug. Ora giod. Alas 2 na sa hapon guys. Kutas. Imbis kay mamuwak ng tipo, madadyo na gamang pampamuwak ng tipo kay ning bunog malaging uwan. Pa, sawa ka ni Beno. Na ana, asam dayro nagkagoros. Ay, what? Ben sa man rong nagkagoros, dayro uwan. Di pa hangin pa. Hangin kita kang nanay nagtaligsik. Oh man. Huwag mata. Taligsik ra pero may Unsa man ang taligsik dili na uwan. Small Katong one. singat man lagi ka. Igang man. Tingnan na mga hat. Angel, sungangil, kay katapad man. Tingnan na mga hat. Ah, lagi ni bunog na uwan. Dati ta magdengag diha. Ha ha ha. Asa ka dapit sa Laguna katong dito ka sa Laguna? Kanlubang. Kanlubang. Sayangan sa imong eskwelahan dito. Dualtech. Dualtech. Dualtech Training Center. Unsa pila pagkakabuan dito? 8 months. Pero 3 Kaya ka months. dito. Wa. Ka naman. Basta taga Dualtech wa na. Nga na lagi ko kakauyab dito. Sabag ako. Matakaing og Tagalog. Pero na kay nga dyan dito sa Laguna. Kaput. Nga naman. Puro man laki ang kita. Baso ka ka niya ang laki. Pero na kay nga dyan dito sa Laguna. Na? Na kay nga dyan. Wa. Tiga ngayon na. Ang malay ka, malay ka, kay nga dyan. Diba nag-focus sa police eskwela? Ba't mo? Laro ko, Tet! Yung bunok nag-uwan, guys. Hindi na mo makadungog. A few moments later. Hi, guys! Yung undang nag-uwan. Andiyan, naka-decide may nga mo. At tumis mo to. Kaya, manguha ko mig mangga. Mangga nila ninyo Jaramillo. Guys. Lagi lang basak. Natubigan, gazad po. Nagabaha-baha, oh. Tubigan, gazad po. Guys. Napukoy pakita ninyo. Arang kalami. Gazad nga, diba? Hani nga na ning kuha natir. Saging-saging. Nice ka jug saging-saging. Ja, gwapo ka jug agianan. Oh. Grabe agianan, oh. Grabe uwan. Oh. Tona. Hapit na madamag. Hinay tir. Di ka mga direct eh? Kabukan mo eh? Daghan nagbuwak. Na. Belajar. Nay iro. Anak iro pero maabas lah. Ano ba yan? Mani si Ninyo, guys. Ninyo Jaramillo. Hala pa na lagi iro. Hari tadi tu belakang. Kami as buwak oy. Ado na lamang gani, guys, kay ning tuwak nag-uwan. Mangita mi darighan ni among makit-an daring mga makaon kay lahi man guning uwan-uwan kay murag buad zaton. Ngita-ngita taghani mahabhab. Danaman ko no sila dari manggang magke kuno kaadto. Ingas ninyo ara man kuno magke ah. Ni tanaw na tag magke pagtud kaadto ni. Guys, tanawon ninyo view dari, guys, garabing ka nice. Oh. Una mo. Binaleo Progreso Alicia Bohol. Mo ni Binaliw. Sitio Binaliw Progreso Alicia. Parang na isa. Sakala. Sa kita adlo. Oo na ka. Saka nga diha, maka nagsaka ka kung diha mo mayor. Nada Mayor nga nagsubatag manok. Lujo laman ni. Nakare na Ato ba nga ni? Aw, Mo bito nagmamakit na diha. lagi katong bayang lami. Karang magdangdang ganagang sanilas. Narang ka nice. Una. May abas di pud mi. Kore mami abas. Lagi. Anhi. Bangag gabitaw na kana bit-bit sa nilas. Bit-bit ismagol. Nice ka jud view, guys. Na pawahi ko dari kay galisod kog lakaw kay ismagol grabe dangugan na. Nabubuon sa ko dani rang danguga. Mapay bungag mga bayabas, siglaw pa. Buwan eh. Siglaw pa bitaw na. Sunod buwan na ganyan, politi lagi mo hinarbe. Harvest na pa dala ni sunod buwan. Ano yung mga bidabasa kay gagmay pa man. Abot mi danig pamiyabas. Uy, hani man to. Matbo. Sayangag matbo mo kitas matbo, guys. Tuwa.
kita ang apika ng lugpad. Ilog na. Ako ah. Wah, kay mag-ilog ra ba may sa una. Nasiba ko na. Ilog ikaw ra. Ilog ra pa mi bisabas. Hinog, hinog. Ames. Dungog ang sanilas tir. Hinugon. Asa pa? Ay, Guys, nagdaganag mga guys. Buwak sa ko. uy, pagbantay mo na, basta na yung banak. Lalit, aw, nasan ka tipuak na. Ubaninin, ubaninin. Ubanin sila.